Usa ka banog o Philippine Hawk ang nasaag sa dakbayan sa Sugbo nga nakapahingang hausab sa mga taong nakakita kaniya. Labaw sa tanan nakapaislag sa mga piso sa manok nga maoy iyang gibalik-balikan arong kanon. Ani ang akong RTV presents. Nilasang ato ang himutangan kung dili na karon mahimutang diri sa may Osmeña Boulevard. Daplin na diskarsada kaduol sa Police Regional Office 7. Sabado pa na matikdan sa mga tao nga nagbatog ang banog. Ang iyang presensya nakapadani sa mga tao moagi nga mohangad gyud ug dili kapugong sa pagkuha og hulagway. Gani mataghikyad siya mga pako dayon lupad. Ug mitugpa ngadto sa usa ka hawan nga nangay kay sayuta aron mangita og pagkaon. Makita nga daw gihingal ang banog tungod siguro sa kauhaw ug kagutom. Milupad na usab ug mibatog sa punuan sa kahoy. Ato sa mabantayan ang banog anad gani. Gani duol ra ato ang distansya dinhi. So posible nga aduna ni tag-iya or nakabuhi lang o niya nasaag dinhing dapita. Mibalhin og batog ug laing punuan sa kahoy. Unya miabot ang mga kawani sa DENR. So karon niabot na ang mga personnel sa DENR. Unya nag-andam na ni sila ang mga gamit pagkuha, pag-rescue ni banog. Ang DENR siya na rescue center. So narito ang mga wildlife. Pero after ni sa ma-rehabilitate, so i-release niya po ni sa back to the wild. Gamit ang sapyaw, hinay-hinay nga gisaka sa kawani sa DENR ang punuan sa kahoy. Apan, abtik ug nakalupad ang banog. Samtang gusto sa mga mulupyo nga makuha na silang dapit ang banog kay namiligro nga mahurot ang ilang mga piso nga maoy gibalik-balikan ini sa pagdagit aron kanon. Kuha na yung gitlan rin eh. Ang manok, urot ginigid, mga piso. Ano na, mauli, makakuha na siyang butanganan ba? Dili siya endangered siya. Saan naman siya, sir? Daghan sa ko? Daghan na ng banog, sir. Kumon na ito na yung makitaan. Pero diri sa syudad, dili ka na ito na kuhan mo, highly urbanized, magudang city. Ako si Alan Domingo. Kini ang akong short docu.